Aniya na kita karon sa ikawalo nga Domingo sulod sa tuig. Naay usa ka batan-on nga monghe or mongha. Unya nailhan siya sa ilang community nga pasaway. Daghan siya nahimo nga mga kasalanan, daghan siya nahimo nga mga kalapasan. Ug tungod ni ana, nag-assembly ang iyang mga kauban nga monghe kay gusto nila nga hatagan og disciplinary action ang maong batan-on nga monghe. Karon, di man sila makahimog desisyon kay tungod ilang hulaton ang ilahang guro, ang ilahang teacher, ang pinakatigulang nila. Sa tuod man ilang gipadalhan og mensahe, nag-ingon sila, dali na dinhi kay importante kaayo og nagkinahanglan mi kanimo. Tuod man ni dali-dali og pagbarog, paglakaw ang monghe ang ilang guro paingon sa asembleya kay para desisyonan ang katong usa ka batan-on nga quote-unquote badlongon sa ilang komunidad. Pero before to nahitabo, ang maong guro o katong tigulang nga monghe nag-andam siya, nagkuha siya duha ka dagko nga basket. Katong nga duha ka basket na ay mga bangag-bangag sa kilid. Pagkahuman, gipuno niya kato og bas or buhangin. So ang iyang gibuhat iyakin gipasan, unya naglakaw siya padulong ngadto sa asembleya. Of course, sa iyang pagpasan, sa iyang paglakaw, hinahinay pod na nga hulog ang maong bas padulong didto sa asembleya. Unya nakit-an kini sa iyang mga kauban nga monghe ug nangutana, "Teacher, unsa man ang bot ipasabot ni ana? Nganong nagdala ka man og duha ka basket nga puno sa bas pero buslot man ang basket?" Inya ningon siya, "Unsay inyohang naobserbahan?" Ningon dayon ang mga kauban nga monghe, "Sa lugar kung asa ka niagi, naagayoy traces sa yuta or sa bus tungod sa mga tinulo sa bus. Kung asa ka niagi, naay mga bus sa isig ka kilid." Niingon dayon ang katong monghe, "Mao ka na ang nagpatimaan nga sa akong lugar, sa akong paglakaw, sa akong journey kung asa ako paingon, naay mga butang nga akong nahimo, naay mga sala nga akong nabuhat, nga naa sa akong likod nga wala ko nakakita. Unya nakit-an sa mga tao. Naay mga butang nga akong nahimo nga dili ako aware nga ako nakahimo. Maunang nakit-an sa mga tao pero ako dili aware. Unya karon ana ako sa inyong atubangan para husgahan kining atong igsuon." And in that way, na-realize sa mga monghe nga nakaingon sila, "Kami po di ay daghan og sala pero wala kami nakakita." Unya, wala na to nila husgahi ang katong batan-on nga monghe, ilang gipasaylo ug nagpadayon sila. Sa atong ebanghelyo karon mauusab kini ang pagpahinumdum. Why is it is so very easy for us to see the faults of others? Dali kaayo kita makakita sa sayop sa uban. Dali kaayo kita makakita, maka-identify sa mga problema sa uban. Pero ngano man nga lisod kaayo kita makakita sa atong sayop. Sa atong ebanghelyo karon kita gipahinumduman. Before ka mukuha sa buling or sa puling sa mata sa imong silingan or sa imong kauban or sa imong isig kaingon, lantawa usa ang troso, ang dako nga kahoy nga nag-ali sa imong mata. In other words, in our gospel today, all of us are reminded first, before nato lantawon ang uban, before kita makakita sa sayop sa uban, we should have that capacity to self-examine ourselves. Kumusta man ako? Sa akong pagkorek sa uban, do I have that integrity and credibility to say something to others?
Ang problema, usahay ka nato, dali kay kita makakita sa uban, pero sa ato, makaingon din kita, mura kita perfecto, nga wa tay sayop. No? We have that tendency to pass that blame to others. Kay hadlok man ta, makakita pod sa atong sayop. Mo na yung unang mensahe para ka nato, that self-examination. Mo nang ningon atong ebanghelyo, before ka muhusga sa uban, look at yourself first. Second point na gusto natong hatagan og emphasis sa atong ebanghelyo karon, when we give judgment or when we criticize others or when we correct others, first we need to look at ourselves. Unsa may atong motivation? We correct others, is it because of love or what? Sometimes gusto nato dauton ang uban. Mao bitaw diha sa seminaryo, kami sa seminaryo sa una, we encourage kanang gitawag na mo og fraternal correction. Kung naami sa among mga kauban nga mga igsoon nga mga seminarista nga nakit-an namo nga naay mga nahimo nga sayop, we encourage to say something. Ang purpose ana, una, lanataw na mo nga gusto namo silang i-correct kay tungod sa among gugma. Gusto namong makit-an nga sila nasayop, nga sila naka-realize nga sila mas nasayop, unya makorek. And in that way, that is also our mission to others. Hinumduman nato nga kitang mga binunyagan, nga kitang mga Kristiyano, we have our responsibility sa usag-usa. Mabitawan ng nindot kay ng kanta nga pananagutan, tayong lahat ay may pananagutan sa isa't isa. Tayong lahat ay tinipon ng Diyos na makapiling niya. Mao ni mga igsoon, mao kini ang usa sa mga lantawon nato. When we correct others, we should look at ourselves. What is our motivation? Is it because of love or what? Mao kini ang mensahe para sa ikawalong Domingo sa tuig. Una, we should examine that self-examination. Kumusta akong kaugalingon? Do I have the credibility? Do I have the integrity? Do I have that moral integrity to say something to others? Second, kumuhatag kitag correction, fraternal correction sa uban, hinumduman nato, unta gihimo nato kini tungod sa gugma. Dili tungod sa kasina o kalagot sa atong isig kaingon. Mo nang usahay lisod kaayo, isip o sa kapari, truth be told, usahay mamalandong bitaw ako, unsa man akong isulti sa katawhan. Ang ako bang ihumiliya sa katawhan, anaa ba ko'y kredibilidad o integridad? Lisod siya, pero naningkamot, mao nang mangayo kita o grasya sa Dios. Bisan dili kita takos, pangayon gihapon nato sa Dios ang grasya, nga unta, hinay-hinay, mamahimo kitang takos. Amen. Palihog manindo.